Kwarta ba o diploma? Bungsay mas buga. Kung walay paningkamo, pareho rang lisod ang lakang. Bit-bit ko ang diploma, bunga sa pagpaningkamo. Buyat to kahago, walag yung giatras ang kahuo. Nagdamgo ko nga usa ka adlaw mo lampo sa kinabuhi. Apan sa tinud lisod gihapon ang papangitag swerte diri. Ang uban walay diploma pero daghan nagnegosyo. Puno ang pitaka, malinawon ang ilang kinabuhi. Nanggutan ako sa akong kaugalingon kada adlaw. Asa bagyud ang timbangan sa tinuod nga kalampusan. Dili tanan kwartahan edukado, dili sabtanan edukado kwartahan. Importante ang paningkamot o diskarte, kay dito makita ang kaugmaon. Kwarta ba o diploma? Unsay mas buga? Kung walay paningkamo, pareho rang lisod ang lakang. Ang diploma maoy giyat, ang kwarta maoy tabang. Kung magkuyog silang duha, masayag ang kaugmaon. Layaw piliya ang usa, kung mahimo ang duha. Kayang tinuod nga bahan di na sa kugi ug paglaon. Naay nagtapos pero walay trabaho, naay wala kahuman pero dato ug negosyante. Ang kinabuhi walay parehas nga dalan, basta limpyo ang panginabuhi kana ang importante. Ayaw ubsi ang imong kaugalingon, kung asa ka karon dili mao ang katapusan. Padayon lang sa pagpaningkamot ug pagtuo, kayang grasya mo abot sa hustong panahon.